Basta dagat nga isgutan mga choy, dili kinamawala ng sinugbang bangos nga putahe dinaa. Inighuman ato dayng halingan kay aron atong isugba, bumba. Pagkahuman na ng tanan, awa na tilok na kay ng pagkaon nato dinaa. What's up mga choy? Maing adlaw niyong tanan. For today's video, apadagat na sabta. Before ta magsugod og voice over nga tarong dinaa mga choy, salamat kay sa inyong pagsuporta sa kuha ha. Hinaot nga mo-subscribe mo sa kong YouTube ug mo-follow sa kong Facebook. Salamat kayo. So sugdan na nato. Nagsugod na mga dayta. Niya day mi dinhi sa Katian Beach Resort mga choy. Kay lagi bag-o man kasal ang ate sa kong uyab mo nang diriya daw ang extension sa ilang celebration. Ang kauban naman nag-celebrate aning panahon na mga choy, ang pamilya ni Kuya Zeb ug ang pamilya ni Ate Ayang. So mao to mga choy, kami may nakaunag abot dinhi sa beach resort. Niya samtang gapaabot mis mga kaubanan dinha mga choy, nakita na ko ning usa ka iring nga perting ninduta. Shout out guys mga cat lover dinha. Ug speaking of nagpaabot na punta dinha mga choy, nakaabot na po na akong uyab dinha. Uban niya yung pag-umangkon nga si Paye. Wala ra pud madugay mga choy, ni sunod po nagigsuon ni Paye dinha. Nga walay lain si Jason. Anya kung makabantay mo mga choy nga nagsunod sa iyaha dito sa likod, sila Ate Maribel po na ug si Ate Lisa. Uban po ning bata nga perting bapuha, si Ijiboy Bugoy. Dili sab nimo paulahis kay Longlong dinhi nga nakigistorya siya ning yang kauban man daw kuno ni. Ang ilang gisgutan mga choy about prapod pangisda kay siyempre dagat gyud atong ganhian. Insakto pud kay mga choy nga pagpadulong namo pagsulo dito nakaabot sila Kimboy ug si Manoy. Unya kay lagi init man kay dinhi sa gawas mga choy mo tong nakadesisyon sila nga ipasulod na lang ng motor dito After ng tanan panghitabo mga choy, nakaabot kami dinhi sa cottage. Grabe gid intong katawa ni Ka Paulo dinhi kay mahadlok lagi sa videohan mga choy. Matong giingnan akong dokumentary lang yun ni. Shout out day kong Ka Paulo dinha. So mao din to mga choy, kay nahuman na magplastar dito as cottage. Ari na sabtas balibulan dinhi Gadulan na lang mi anig balibol mga choy samtang kapaabot mis ubang mga kaubanan kay wala pa man sila niabot. Kay medyo sayo-sayo ra gid mi niabot dinhi mga choy tungod sa ka-excited ba nga maligo og dagat or excited nga mukaon og litson. Unya kay lagi nakaabot naman ang ubang mga kaubanan mga choy. Yundang mi og dulag volleyball dinha kay magsugba mi sa bangos. Ambot ug unsa ka tinuod mga choy kung bangos bigay lang isugbaan ni. Perte biya ka VIP kay pagpadulong sa sugbaanan kay kariton mi gisakyan. Nahibulong lang ko mga choy kay pagpangutanan ako unsa ilahang sugbahon. Ang ilang tubag kay bulinaw man. Masugba rin ang bulinaw. Shout out kay kus inyong duha dinha. After na mga choy wala na ilang langan amo na naisugba dinha. Maghaling na nagdali si Longlong dinha kay para masugba na ng bangos. Ayay. Daghan kay minanhi dinhi sa sugbaanan mga choy kay lagi tabangan na mo nagsugba ng bangos dinha. Pero pag sumasuma si Longlong rin ang isa naghaling. Ayay, pahayahay ra gid tan miani mga choy. Pag human og haling ni Longlong dinha mga choy, nagpahatod ko ni Kimboy gamit ang kariton. Kinabuhi daghan gyud nagpagsulay pero gikinahanglan nga atong sabton nga ang pagsulay permanente na siya. Manang ang imong pagsulay, i-relax ra siya. Niya sit back, relax. Ug isakay ra nagkariton. Isakay ra lagi nagkariton mga choy, pero balik ta. Pag abot na mo og balik dinhi sa cottage mga choy kay gikan man lagi mi uli. Kay nagluto mi og kanon kay basin makulangan. Pagbalik na mo mga choy, nagkaon na sila. Medyo wala kay ko'y nakuha ang mga video ani dinhi ang panahon na mga choy kay lagi nagkaon na po ko pagbalik na mo. Niya tungod kay lami man kay akong kaon, wala lang ko naka-video. Mo na lang niya akong nabidyohan katong litson nga wala na. Siguro lami gyud kay ang litson mga choy kay dali ra man nahurot. Dili lang pud ang litson may nahurot. Pati pud ubang mga putahe nahurot na sab. Ingon ana mong gina mga choy, basta gani mga outing na, dili gyud mahimo nga dili mahurot ang pagkaon ngayon gidala. Yay! Samtang nag-relax po ko dinha mga choy kay nahuman na lang kog kaon. Si Longlong nagbuhat nag-DIY nga pitsil kay sayang man ang ice kung ilabay ra o may sudlanan. Ug unya kay busog naman lagi ta mga choy, mag-relax ta dinhi Unya insakto pod nga nakita na mo ng kariton nga mo gigamit gain. Dili ba gana amo mga choy, pero amo lang yung gihilabtan kay ron mapakita na mo sa inyo Bitaw mga choy, dirian na lang siguro ta kutob kay medyo taas-taas naman itong video. Kumanamon po tagkaon. See you on my next video mga choy. Magluto na po tag dragon mga katsuyans.